Maayong hapon sa atong tanan. So, hi, kaway-kaway sa natitulor. So, nami karon sa Villanueva, no, na ay dani ang tower, no? Nami dinhi. So, maayong hapon no sa atong tanan. Salamat sa Ginoo kay padayon ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo diring dapita sa Villanueva. Daghan pa kaayo mga igsono nga mga tao dari nga kinahanglan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, because Jesus Christ is coming very soon. Muna nga double time na ta, no? Muna nga si Ate Lori na bless po ko kay paggamit siya sa Ginoo. Bisag sa iyang pangidaron nga pilay man pangidaron, We are forever young. Oh, We serve God. pila kay mga edad Tilor? 26. 20. Balihon na nato ba? Balihon na. Amen. One pack ko kanang 30 balihon ha. Oh. 31 and a half. 33 and a half. 33 and 33 yan. a half. Oh, imagine mga igsono nga kung wala pud mi giayo sa Ginoo, kung wala po mga milagro bitaw nga na among nasinatian diha sa pagpangalagad sa Ginoo, siguro dili mi makapadayon o dili mi pagpagamit sa Ginoo. So grasya ra gid sa Ginoo, di pid mi makapanghinambog mga igsoon kay ngano man ang Dios ang namuhat ni ining tanan, no? Kay kining kaalam nga gi-impart ra ni sa Ginoo, no, sa among while ga-share sa pulong sa Ginoo. So, muna igsono nga pagpagamit ta kay kining dapita daghan kaayo nga mga tao nga nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo. Amen. So nagkinahanglan, so dili gyud ta nga maglingkod lang ta diya sa sopa, di lang ta magpa-relax di ay kun dili mga igsono mo lukso, mo ambak, no, mo share kita sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo mga igsono mamuhat siya, no, sa ato ang atong tagatag sa mga lakaw. Ang pulong sa Ginoo nagaingon diya nga your labor to the Lord is not in vain. So dili niya kawangon, no, ang tanan nato nga gibuhat mga igsoon, no? Ang Dios gid ang magapamuhat nga ni kanamo. So no, God bless you. So mga to na sad minute to, no? Ito na Tilor. So amo na nga God bless and shalom.